Kiyang yung tadaan sa pagpanlingkod. Once again, may buntag sa tanan. Usab sa naminaw sa atong nagtanaw sa atong live streaming. Nga naa sa uban nga rehiyon sa Bangnasod. We welcome you sa Cathedral of Christ, the Redeemer. Most people today are afraid of what we call COVID-19. Fear destroys our faith in God. Today's gospel is ka-importante, necessity for us or essentials for us, especially for this time when fear rules in the lives of the people. Naa kanunay kahadlok ang mga tao panahon bisan sa atong lugar, no? Lockdown ta. But anyway, no one can stop the gospel sa Ginoo nga mao kini naghatag kanato og dako nga paglaom. Because of pandemic, fear rules in the lives of people. Now, we need that faith. God gave us a measure of faith. Ug mabasa nato na sa Romans chapter 12 verse 3. Kitagaan ta sa Ginoo og sukod sa pagtuo, a measure of faith, so that faith will grow in our lives. Diferensya kaayo na. There is a big difference between your faith, ang inyong pagtuo, o ang pagtuo usab sa uban. Agud kinahanglan nga ang atong tagsatag sa kapagtuo panahon ni ini nga pandemya kinahanglan motuo. If we can encounter situation and problems in our life, we can stand our ground that the promises of God will work out in our lives. This time of pandemic 19, fear destroys our faith in God if we in that fear. Ato ganang na-entertain ang kahadlok. Sige tag istorya og nagkamatay, it will develop, no? Sa kahadlok pati ta hinuon usahay kung sige tag mamati ana, makadungog ta ma-develop ang atok sa atong kinabuhi. Bisan pa usahay if I traveled Cebu, Manila, Calibo, Davao, Sambo Peninsula. Daghang kay mo ingon ako nga senior ba ka, Bishop, so kinahanglan magbantay ka. Bantay yun. Careful lang ta nga dili ta mo ato sa mga lugar nga ato gitin Ginoo. Anyway, usama ko ka Kristohanon ay God o asa ko padulong. How we can fight with faith? Sao nato o pag-atubang sa kahadlok pinaagi sa pagtuo. Nahibawan nato that God gives us protection. Amin bata ana. Daghang kayong protection nga gihatag sa Ginoo kanato. Malimot ta kay natabunan ta gitawag nga sitwasyon. Now in Ephesians chapter 6 verse 11 to 13 nga naygon. Isulob ninyo ang armadura nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga limbong sa yawa kay wala kita magigaway batok sa mga tao kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan sa mga hari nga anaa sa gahom o sa mga pangulo ni ining kalibutana sa kangit-ngit. Busa isulob ninyo ang tibuok nga armadura sa Dios og inig abot unya sa daotang adlaw makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay paglunga hangtod sa pusan. God gave us the whole armor of God for protection.
How can we fight fear with faith? Number one is what we call kamatuuran. In verse 14, nagingon, busa pangandam kamo, gamita ang kamatuuran ingon nga bakos, sa pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan. God gave us the breastplate para bisag unsaog magbangkaw sa atong kaaway, dili ka gyud maunsa. You have that power of God to protect sa imong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Truth, which is the Word of God, is our defense, the breastplate sa lipod sa atong dughan. Itagaan ta ana sa Ginoo. Naa sa ato ang kamatuoran nganong mahadlok man ta. Gitagaan ta og kinabuhi sa Ginoo kiniini nga panahon dili kamatayon. Amin bata ana. Bisyon nga masilsil na sa atong tagsa-tagsa ka, huna-huna nga naa sa ato ang kamatuoran. Kamatuoran nga ang Ginoo maghatag og proteksyon, nga ang Ginoo mo ayo sa tanan natong mga sakit, nga ang Ginoo mo supply sa atong tanan nga panginahanglanon. How can we fight fear with faith? Truth, number one. Number two is preaching the gospel. Our faith is used to share God's word. Tanan tagidasig sa pagsangyaw sa Ginoo. Nabitaw sa scriptures, naging pagkaanindot sa mga tao, sa mga tiil sa tao nga nagsangyaw sa maayong balita. So, usa na kababahin sa ato. Number 3, in verse 16, sa Ephesians, nagingon, bitbita kanunay ang inyong pagtuo sama sa taming, kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga mga udyong nga ipada kaninyo sa yawa. Bitbita unsa ang inyong pagtuo. Like a shield of faith, our faith is important. Whatever the devil will bring to us, mga naggitawag na nagsigang udyong nga gidala sa yawa o ipana sa ato. Mga sitwasyon, mga problema, og mga nakailain nga mga butang nga ipana sa yawa kanato, kinahanglan nga naatay gitawag shield of faith. Taming. Amin bata ana. Meaning also, in verse 17, nagingon, og ikalo ninyo ang kaluwasan, number 4. Ngingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa Dios sama sa espada kagihatag kaninyo sa espiritu. Gamita ang pulong sa Ginoo. Use the word of God. Kung wala tay tinago nga mga pulong sa Ginoo, then we have trouble. It is important for us mo basag Bible, mo meditate the word of God day and night og nag-ingon ang pulong sa Ginoo og ikaw mahimo nga successful sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. 17 ang basahon. Ug ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa Dios sama sa espada kagihatag kaninyo sa espiritu. Ikalo Romans chapter 12 verse 1 and 2. Renew your mind with the word of God as we observe in our scriptures. We read in Ephesians that we are not going to run if our enemy will attack us. Kasagaran managan. Kung ato mabantayan, wala tayo protection sa likod. Agod kung mudagang ka, you are very open of the attack of the enemy. We must face the enemy. Nga nung mahadlok man taan ng yawa, nga wala na may ngipon, nagipili na siya 2,000 years ago, pero usahay, dili tayo makasabot. Kay ngano ang kahadlok mo ay nag-rule sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. So ato na makita, if we are going to run, if our enemy attack us, we must face them because God has given us an armor so that we can defend ourselves.
So sa ako nagingon, obserbahan na to. We don't have protection at the back. Why? Gusto sa Ginoo nga we have to face the enemy. O pildero na siya, wala na siya ngipon. Bisag usaon niyang paak. Mo nang ingon, renew your mind with the Word of God. If we run, we are open of the attack of the enemy. Open kayo ta, pwede ta bangkaon, pwede ta panon ka nagtalikod ka, nidagan ka. Because you don't have protection from the darts of the enemy. That's why we can fight fear with faith. Sa atong Ebanghelyo, they feared for their lives even though Jesus was with them. Nahadlok sila. Nahapit na sila malunod, nakahibaw sila, nga naa si Jesus uban nila. Unya, nalimta nila na. Nga nag-uban di ay si Jesus. Same with us. We easily forget that God is with us. Agod usay na ratol ta. Kaya we deny that the presence of God is with us. Nga naman usay, because wala dato nabati ang presensya sa Ginoo. Wala nato kayo madungog ang pulong sa Ginoo. Nag-ingon ba ang pulong sa Ginoo? Meditate the Word of God day and night. Even though nga si Jesus nag-uban kanila sa barko o sa baruto, meaning also that is ever present to us, ang Ginoo present karon kanato by the power of the Holy Spirit. Amen ba ta ana? Kalimuta ana. Puno ta sa gitawag nga kahadlok. Ever present with us. And in our time of testing, panahon sa pagsulay, trials, problems, and situation in our lives, He asks us the same question. Anong nangahadlok man mo? Mo nang pangutana usab nato karon, nganong nangahadlok man mo? Dako kayo nga pagtulunan ang angay natong himuon karong adlaw. Labi na sa akong gisulti sa Ephesians. God has given us an armor. Gikalo, armor breastplate, og tiil. Aron pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Gihatag na nato na sa Ginoo. And in our times, ingon ako nga testing and trials, problems, and situation. He asked the same question. Ngutana gyapon si Jesus. Why are you afraid? Have you no faith? Wala ba mo'y pagtuo? Do we really recognize the presence of God? Asa man ang atong pagtuo? Faith is a substance of things you hope for, the evidence of things not yet seen. But faith can be developed through reading the Word of God. It will develop sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Gibagyo sila. Sama gihapon nato ani mga bagyo kini karong panahon na gibagyo. But remember, God is with us. The same question. Why are you afraid? Asa ang atong pagtuo sa atong bang nakita o sa pulong sa Ginoo? Mo ning problema, ug atong nabati ba o sa pulong sa Ginoo? Remember this, the Word of God is above all circumstances in our lives. And do we really recognize the presence of God in our lives? Especially, sama sa mga disipulo, when they meet storm, adversity, sorrow, affliction, wherever the Lord is here, the Lord with them during their situation, with the same reassuring message nga giingon sa Ginoo. The Lord says, "It is I. Do not be afraid." Ato unta na memorize nga panahon sa natin mga sitwasyon, problema. Ato unta na mahuna-una ang gisulti sa Ginoo.
it is I. Do not be afraid. Tungod sa gugma sa Ginoo, bisan pa usahay napalpak ta sa atong kinabuhi. God will never leave us nor forsake us. Why? Because He loved us so much. Gugma niya kanato. Ug walay sala ni kalibutan nga wala gipasaylo sa Ginoo. God wants us to come to Him every day in our lives. Muduol ta niya in every situation. Usahay wala lang sa atong panabot ang gihimo sa Ginoo. Gitagahan tag protection, gitagahan tag anghel nga magbantay kanato panahon ni ini nga pandemic. Ato pa nang gi-memorize ang Psalms 91. Nga walay sakit o walay katalagman nga moabot sa atong tagsatag sa kapanimalay. Amen ba ta, ana? That is the promise of God. Lord, that promise that weapon formed against us shall prosper. The Lord says, it is I. Do not be afraid. Mao kanang ebanghelyo to San. Amen. Amen. Gihangyo tanan sa pagpanindog.